Marcos Kapitulo 15. O gilayon sa pagkabuntag na nagsabot ang mga punoang saserdote uban ang mga ansyano og mga eskriba og ang tibuok nga Sanhedrin og sa gigapos nila si Jesus ilang gidala og gitugyan siya kang Pilato og si Pilato nangutana kaniya, "Ikaw ba ang hari sa mga Hudyo?" Og siya mitubag og miingon kaniya, "Ginaingon mo." Og ang mga punoang saserdote nagasumbong kaniya mahatungod sa daghang mga butang. Og si Pilato nangutana pag-usab kaniya nga nagaingon, "Wala ka ba'y pagtubag bisan unsa? Tan-awa pagkadaghang mga butang nga ginasumbong nila batok kanimo." Apan si Jesus wala gihapon motubag bisan unsa, sa pagkaagi nga nahibulong si Pilato